mga bay, gusto nila mo experience there is a Park Mall Horror Park 2019. Ay, kahadlok. Ano, wala na din. Hoy. Oh. Kuya. Daghan kayong tao mga bay. Gusto mo experience. Gusto labanan ang kahadlok. Kisa kay bayot ani ron. Kusog mo syagit. Daghan kayong tao. Paano ba? Dool na may mga bay. Oh my God! Dool na may tayo ba? Oh my God! Dool na may. Gan kay tao. Mga bays. Hello, kumusta mga bay? Di anami sa among balay o gahapon bago man namo dito sa SMC side sa ice skating. Ni-request ang akong Kuya Earl dyan na manghapit mi sa Park Mall Horror Park 2019 sa 13th floor. So mo to hadlo kay mga bay, ako silang pangutanan kun unsay ilang gibati. Okay, let's go. Hi baby, unsay imong gibati gapon nanulot atong kuan hadlo kayo. Lifay. Nalipay unsay mo mga nakita dito sa sulod sa hadlo kayo. Kanang mga organic and sa katong nalibang. Madri man to. Madrid dito. Nalibang dan katong lalaki gadag sundan gan At sa? akong ulo. Katong Nahadlok ka wa? gan ako. Ha! Nahadlok ka wa? Nahadlok. Hadlok kayo no? Unsay imong gibati? Nalipay ka? Itong pagsunod nata kay kuan kanang nakuratan ko na ako'y naulahi. Oh, nari ka sa ulahi no. Nya si Papa dugay kay imong suod si Papa. Oh, nya nindagan din ko ni Papa sa sud. Dito nakapyo tatanan ni Papa. Papa din wa dyan nahadlok. Okay. Moro to? Oh. Hey buddy. Ang imo request gahapon nga mga tuta sa Park Mall. Unsay imong gibati na wish come true? Nahadlok. Nahadlok? Wala. Unsay imong gibati katong masulod pa lang ta? Syagit. Ha? Syagit. Isag wala pa guys. At least na lagi labanan nimo imuhang kahadlok. Unya lahi lagi kuya no basta barkada ang kuyog. Og barkada, grabe na mo makasinggit. Pero si mama si papa man og si brother o sister ang kuyog, murag wala ra. No. No. Lahi na jud og barkada. Sige. Nya maro to imong gibati. Oh, ako alipay. Hey buddy. How about you? What do you feel? Ang sayang gibati gahapon be? Primero, di ba hadlok kay ka? Nagkurug-kurug pa ka? Dayon. Unsa pa yung gibati? Wala. Ha? Katawa ra. Katawa kay nya dagko lay kag singot gahapon. Ha? Uy. Unsa yung gibati ba? Wala. Unsa wala? Nahadlok. First time nimo nakasud og horror park, di ba? Oh. Nya. Nya. Unsa may mo nakita dito sulod? Maungo. Mga ungoy. Nya asa man tani naglinear man tatanan si Papa to leader. No. Oh. Kisay sunod ni Papa? Si ako. Ngayon di anong kasi ang luyo. Kay hadlok. Dayon kisay sunod. Si Angel. Di oy si Angel las oy. Bago. Si mama. Ako may katuan niya si Raprap katulog ka upat si kuya. Dayon. O tropa mo ato. Oh. Hala. Nya hadlok manggod manghadlok manggod na sila basta mosyagit kag maayo. Pero og dili man sila manghadlok gud nimo. Di ba gahapon ingon ko asa mo agi ingon patong usa didto. Nya nagunsa man ka? Hala kaigo baka ni.